Monsignor Constantino Diutay, Reverend Father Henrieto Visitacion, Monsignor Constantino Batoktoy, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Mrs. Edith Aquino and family. For the souls of Alan, Nicolas, Alejandra, Roberto, Viviana, Perfecta, Edelberto, Leo, Angelo, Sibia, Felipe, Erenia, Rodrigo, Mano, Mana, Enrique, Lisa Marie, Paulino, All Souls and All Forgotten Ones, offered by Cañete and Abellanosa family. Soul of Alan Abellanosa, offered by Angelina Abellanosa. Souls of Wilfrido, Macario, Victorina, Cosme, Samuel, Pastor, Iniga, Felix, Vicente, Ricardo, Salis. All Souls and All Forgotten Ones, offered by Marcy Dichosa and family. 28th day of the third day Mass for the souls of Rizaldo, Rustico, Olieto, Rolando, Nino, Seriaca, Pipi, Militon, Anisita, Isidra, Saturnino, and Arturo, Benjamin, Gregorio, Jesus, Godofredo III, Arnel, Pilar, Fabian, Ricky, Al, Titing, Robert, Cecilio, Father Henrieto, Monsignor Constantino, and Constancio. All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Risa May, Nunez, and family. Souls of Francisca, Father Nilo, Father Restituto, Father Angelito, Monsignor Constantino, Father Henrito, Liberato, Adoracion, Miguel Sr. and Junior, Edgardo, Godilia, Milagros, Antonio, Elisa, Prima, Gaudincio, Lolita, Jovita, Domitilo, Irene, Sutika, Carmen, Jocelyn, Felipa, Caridad, Narciso Sr., Iluminada, Dolores, Anisito, Aluna, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Kilanjoma and family. Souls of Fe, Nipomosina, Rufino, Edgar, Violeta, Edna, Nora, Apollo, Joyce, Jimmy, Monica, Consuelo, Celestino, Andres, Jesus, Ananias, Clemaco, Candido, Calixto, Arsenio, Crisanta, Dominador Senior, Josefina, Eulogio Senior, Remedios, Jenny, Iris, Maria Floresa, Loreto, Marcelina, Felix, Benigna, Baby Joy, Josefina, Consorcia, Jose Senior, Natividad, Manuela, Rustico, Gertrudes, Elisa, Braulio, Cristina, Eduardo, Oscar, Susan, Alfredo, Leonor, Clarita, Armando, Ananias Senior, Angelisa, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Cabilian family. Souls of Gaudincio, Nisiti, Ipipanya, Adelaido, Ramon, Florencia, Basilia, Mariano, Silvina, Joseph, Teodoro, Nicomedes, Jose, Feliciano, Miguel, Mercedes, Eleuterio, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Ulaa, Kiben, Hubagat, and family. Souls of Lorito, Eddie, Antonio, Pilar, Simeon, Chereme, Mercy, Marilo, Soledad, Hinisa, Junisa, Mildred, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Jimmy Ulaa, Mark Francis Balocos. Soul of Pedro Bahao, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Manuel Bahao and family. Souls of Maria, Bernardo, Celiferina, Candido, Dionisia, Sara, Marcos, Severina, Onofre, Francisco, Victoria, Glaceria, Conrado, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Lori May and Francisco Jr. Souls of Adriano, Jusdada, Bungging, Edwin, Ponciana, Polhincio, Generosa, Yolanda, Simplicio Jr., Pepe, Mary, Anastasio, Celso Jr., Mansing, Karina, All Souls in Purgatory and All Forgotten Ones, offered by Baby Balendez.
Souls of Macaria Marcelino, Evangeline Miguel Jose Jose, Miguelin Binhor, Rosario Jojo Jose Jubel Gigi. All souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Bibi Leo Torrechiva. Death anniversary of Jose Yabo, offered by Elgin Cabarobias. Soul of Lilia, offered for his 92nd of the late Lilia Aguanta, offered by Lailin. Souls of Simplicio, Rafaela Felix, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Gabuya and Roger Tabanas. Souls of Romeo, Hinaro, Lilita, Rolorito, Danilo, Dora, Marina, Fe, Maria, Lugina, Janet, Julius, Donald, Amidelek, Francisco, Justina, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Jubileen Cabaropias. Souls of Jose and Jubita. All souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Elri Yabo. For souls of Zacharias, Zachary Paul, Bernadita, Fresco, Milita, Celso, Ramon. All souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Anonymous. Souls of Sigfrido, Pomposa, Ujuriel. All souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ren Frida Supremo. Souls of Sabas, Patires, Reniboy, Vicente, Alex, Jaiminito, Eder, Leopoldo, Meliton, Teodora, Porfiria, Constancio, Beatriz, Silidonio, Cielo, Giovanni, Priscilla, Lorenza, Teodoro, Saturnino. All souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Luz Biminda, Balubo, and family. Alang sa kalag ni Eduardo Biran, naghalad Mariela Biran and family. Alang sa kalag ni Rodolfo Pila Sr., naghalad Ruby Pila. Alang sa kalag ni Rodolfo Pila Sr., naghalad Flavia Pila. Alang sa kalag ni Rodolfo Pila Sr., naghalad Pila family. Palihog mangluhod alang sa pag-ampo sa lipaang santos nga misa. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Jesus ko, pinagi sa putli o yamot, ang kasing-kasing ni Maria Santissima, ihalad ko kanimo ang akong mga pag-ampo, buhat ko, kalipay mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibuok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag o kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo o kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo, nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Alandong Teofilo Kamomot. Makagagawom o kanunay nga buhing Dios ang imong grasya wang gugma alang kanimo. Maong naghimo sa imong alagad Alandong Teofilo Kamomot. Sa paghalad siyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari og obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kagalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan, ug makanunayong panigingnan, ug makita sa simbahan, nga angay siya ibayaw sa kaduganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidimog nining imong alagad,
Mapabsanon kaming naliupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon na imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Magampo kita, tinabangan usab sa atong mga patron, San Roque o San Vicente Ferrer. Aron dadon ngadto sa Dios ang atong mga kabalaka ug panginahanglan. Lakip ang mga hangyo sa pag-ampong nga nadawat sa parokya. Palihog manindog alang sa Angelos. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo may pabalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ania ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug ang pulong nahimong tao. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mababae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami Ginoo, ipabanaw sa among makalag, aron kami nga pinaagi sa pagpaibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala ngadto sa mamayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mintras naghulat ta sa nagsugo sa misa, ato praktisan ang ato ang memorial acclamation, no? Manisya. Mapagkahaon na munipan, o mataginugikan sa kali, nagmantala
practice. Ano practice? Ito po na ang tao. Ah. Okay, so atos po, no? So, mo na siyang acclamation na to. Matakaw na muli pa, umatagin sa kayo, nagmantala namin, Ginoo sa iyong Okay, salamat.
atong pagtambong, we can focus and participate actively pinaagi sa pagpaminaw, pagtubag o pagkanta. Dinhi nining santos nga misa, atong ihalad ang tanang mga personal intentions sa atong mga pilgrims ug sponsors karong adlaw uban sa mga intentions nga gibasa kaganiha. Ug alang sa kalampusan ining ikalimang adlaw sa atong novena, gidapit kitang tanan sa paghalad sa atong kaugalingon, physically, mentally, spiritually, and emotionally, sulod sa tibuok selebrasyon. Ang atong Mass Presider, si Reverend Father Eligius Sueco, ug ang co-celebrants, Reverend Father Omen Mahusay and Reverend Father Nash Arsulon. Palihog dinha sa kahilom, andamo nato ang atong kaugalingon nga mamahimo unta kitang angay alang sa santos nga kasaulugan.
Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa Panginoon Jesucristo, ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Mga igsoon, agad aming andam sa ulog ni Santos Kamisa, ato kinsulan ng atong mga sala. Nagakubisala ko sa Dios nga magagagahom sa tanan, o kanin mga igsoon, kay nakalapas ito ko iamot, sa unahuna sa pulong sa buhat. Sula ko buhat sa kanilang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na mo ito ka Santa Maria, kanalang ulay. Sa mga anghel mga santos, o kanina mga igsuon, aron ko iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dahil hindi kita niya ngadto sa ginabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos sa mga mahan, tanawa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas, ug gihimo nga imong mga anak diyan ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dada kami nga nasa langit, nga mawang kabilin sa imong isaad kanamo, kini among gipangayo, pinaagi sa mga Jesucristo imong anak, nga buyog haribang kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios ang tod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gidawat naman ninyo ang Ginoo si Kristo Jesus, pagpakanabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Ipatidlom pag-ayo diha kaniya ang inyong mga gamot, ug ipabarog ang inyong kinabuhi diha kaniya, ug liguna ang inyong pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo, ug pagpasalamat kamo kanunay. Busa matluni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam, nga gikan sa mga pagtulunan nga gikabilin-bilin sa mga tao, o gikan sa mga espiritu nga naghari sa universo, o dili gikan ni Kristo. Kay ang tibuok nga kinaiya sa Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawo, o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya. Labaw siya sa tanang hari o gahom nga espirituhanon. Gituli kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya, dili sa tuli nga hinimo sa tao, kundili sa tuli nga iya ni Kristo, nga maoy timaan nga kamo naluwas gikan sa gahom ni ining lawas nga makasala. Kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo
sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hudiyo ug busa walay masakop sa balaod. Apan karon gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanan tang mga sala. Gipapas niya ang tanang pinaagi sa paglangsang niini didto sa krus. Ug pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari ug mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan, pinaagi sa pagdala kanila, ingon niya mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga buhat. Sa tanan niyang mga binuhat, ibayaw ko ikaw, Diyos, ug hari ko, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daygon ko ikaw, ug gimayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mayog maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo mahiwalang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo, Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayga kanimo ang imong butang mga alagad. Paisguta sila bahin sa himaya, sa imong gingharian, ug pasultiya sila may tungod sa imong gahom. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Palihog manindo.
kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona mitungas sa Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo. Ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Ug pag-adlaw na, itawag niya ang mga tinun-an ug gipili niya ang 12 kanila nga ginganlag apostoles. Si Simon ngayang giusab ginganlag Pedro, ug ngayang igsuon si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe o si Bartolome, si Mateo o si Tomas, Santiago nga anak ni Alfeo, o si Simon nga gitawag og Patriota, si Judas nga anak ni Santiago, o si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Usa nagkalugsong na sila sa bungtod, mitindog sa Jesus usa kadapit sa patag kauban ang kapid-an ng mga tinun-an. O dito may mga tao nga gikan sa tibok Judea o sa Jerusalem o sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro o Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya o aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. O nangadto usab ang mga gipangyawaan o nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Jesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko ni Kristo, ang mga tao, no, madanigil sa Ginoo tungod sa mga kaayo nga ilang nadawat. Tagsaragi kay na ang pangunahuna na tungod kay buot sa kong muambit sa pagkamaayo sa Ginoo. Gani ato manang kitan diha sa ato manggitawag og mga lugar nga diin ang atong mahal nga inahan nagpakita. Mas daghan ang mga bisita ngadto sa Lord kaysa Fatima. Mas daghan magug milagro nga nadawat ang mga tao. Pinaagis gamahanang pangama sa mahal nga inahan ang Birhen sa Lourdes. Kaysa Fatima, medyo mingaw-mingaw ra kung may mga pilgrimages na ngadto, medyo mingaw-mingaw. Ikumpara ra di ita may nga way tao daghan gili gid tao, pero kana bang mas daghan yung tao sa Lourdes punsisok gid ba? Sa Fatima manggod ang tawag sa tumahal ginahan is mormon ka o is morman sa kanang gitawag tog pag-ampo o pagpuasa. Alita sa atong lokal nga dapit, no? Daghan gikay mo adto sa Simala, sa Lindugon. Kay naa mo gibalita na daghan kayo mga nakapasar, human sa bisita ngadto, swerte sa negosyo. Ang uban usab matod pa naayo sila mga sakit, no? Whereas kun imong tan-awon dinhi sa mga parokya maorga po na naman tay Birhen sa Fatima, na tay Birhen sa Dolorosa, Birhen sa Dolorosa, no, ug uban pa nga mga simbahan. Pero nganong panahon sa birthday kagahapon ni Mama Mary, pitim ginaghanan tao nga itong dapita. Wa ko mo kadto kay di mo tig-adtoan. Pero nganong daghan man kayo? Tungod kay lagi mga kaibigan ni Kristo,
kinayahan gina sa mga tao nga basta gani kabahin og mga kaayo nga pagadawaton ay mag punsisok yun nganto. Apan kabahin gani sa pag-ambit nato sa pagkamaayo sa Ginoo, sa ato ba nakita ta may mga mamaayo, gamay ragyod kaayo na ang ganahan. Mao na ang tawag sa mga tinun-an sa atong Ginoo, mao magito siya ang kun buot ka mosunod kanako, hikalimti mo ko galingon, pasanay mong krus ug sunod kanako. Pero nakaagdi sa mga tinun-an unas tanan, di magito ang krus. Kundi nakaagdi nila, mao magito siya ang ilang nakit-an nga pagkamaayo sa Ginoo. As a leader, gamhanan gud siya sa pulong ug sa buhat. As a leader, way problema. Kaya naman, kabahig inom, bisag tubig pa, himong bino. Kabahig kaon, bisag pilar bukpan, makakaon ng daghan kay mga tao. Kabahin og sakit, sayo na kayo na, mga sanlahon god, mahinlo dayon, mga butagod, makakita dayon, mga bungol god, makanungog na dayon. No, silbi, magasin ni Kristo, mao gito siya ang punto, daghan yun nga ni sunod sa Ginoo, tungod kay naa sa daghan nakit-an o madawat nga kaayo gikan sa Ginoo. Apan gamay ra gyud ang nagpabilin tungod kay anaa buot mo ambit sa pagkamaayo sa Ginoo. Sa tuwa mahimo sa kang maayo ba sama sa atong Ginoo. Bisan gani diha sa ebanghelyo karon, human man to gitawag ni Jesus ang mga tinun-an, ang mga tao sa pagkakita nila gipang-ayo itong mga masakiton, gipanghinlan itong mga giwaan, ang nagpunsisok yun. Pero sa diha na gani nga kabahin na supasaan sa krus, gamay na lang yun. Mga na diha mag-Yesu Kristo nga hinunduwi ko, diha pa ko na-assign ito panahon na sa Remedios Parish, niya si Father Lyle Cuno, ana sa hining Kura Paroko, niya si Father Omen Mahosay ato sa Inayagan, Minglanilla. Si Father Omen, siya maoy district priest in charge sa Family and Life Ministry. Niya usa na kagayon ni bisita ko ni Father Lyle kay paisano malagi mi. Ako sa gimutana, kumusta man din ni Pais ang imong gitawag og kadaghan sa imong ikasal dinhi. Sada gamay ra kayo pagkasal di Paisoy. Ako sa ibutan na bitaw inyo in charge. Ngayon ko nga, pila man kabuok ang inyong i-pray ka na seminar, panagsagitaon kay Padre. Si Father Omen, sukad siya pagkabutin kausapas siya kakasal. Ang katarungan, matud pa ni Mr. Juni pon, sa lisod munggod gawas nga, muragwa ako na kaparkingan, pero dako-dako na kaparkingan doon. Matud pa, di yun ganahan ang mga minyo bitaw, kanamang minyo nga maghisgot og krus. Kaya di ganahan yun in town ang bana ng iyang asawa may himong krus niya siyang kinabuhi. Ubay noon ang asawa mahimong ang asawa mahimo niyang krus ang iyang bana siyang kinabuhi. Kaya ilang pangandoy biya mao magmalipayon dili nga anaa magpuyo sa kalisod, magpuyo nga mapasan sa krus. Umao ni mag-Yesu Kristo ang dakong sayop nga panglantaw sa uban. Kaya nga naman, nakit-an ang krus nga simbolo sa sakripisyo. Apan alang ka nato kay Yesu Kristo, ang krus simbolo sa kaluwasan. Hilabi na alang sa mga minyo. Hilabi na alang sa mga anak-anak kayo kumahay sa sukusa. Unya po sa mga pakasal. Nga naman, tungod kay kung imong tanawon sa Adan ug sa Eva sa unang panahon, malipayon kay sila sa paraiso at tubangan sa Ginoo
wa nagpasabot ng ilang kalipay, wa sila gibuhat. Kay kabahin ka na siya sa tawag sa paghigugma, nga mao na ang tawag sa matag usa ka nato, nga maghimo ta, magbuhat kita og mga maayo. Manang called to love, called to work. Si Adan ato panahon na nagbuhat na sa mga maayo aron sa uli ni mahimo siyang tinubdan sa kalipay alang kang Eva. Ug sa dihang iya nakit-an nga sa Eva nagmalipayon tungod sa iya mga maayong buhat, mao ni siya ang dakong kalipay usab ni Adan. Vice versa, mao gihapon sa Eva nagbuhat gyapon og mga maayo aron pinaagi siyang gibuhat nga mga maayo, malipay pag-ayo niini sa Adan, ug ang kalipay nga nasinati ni Adan mao gi maghimong kalipay ni Eva. Kay mga Kristo, mao man na siya ang gugma. Ang kalipay wa na sa nag-agad yun sa gikahatag nga kalipay ni sa imong gihugma nganha nimo, kundi ang kalipay gyud tinunay mao kun giun sa pagkahimong malipayon ang imong gihigugma. Mao na siya ang Kristo ang gitawag real contentment o real joy gyud sa kinabuhi. No? Mao na ang Kristo nga nagbuhat to sila. Apan ang ilang pagbuhat naghatag og kalipay alang kanila. Apan didto sa kahoy sila napukan. Unsay nahitabo? Dihingin lang sila sa paraiso. Og hawa na sa presensya sa Dios niadto panahona ang pagbuhat og maayo ni Adan alang kang Eva naghatag na gining kabug-at siyang kinabuhi. Manang mag-ugman na siya, magpasingot gyud pag-ayo sa to ba magkalisod-lisod na gyud siya sa iyang gibuhat nga kaayo alang kang Eva. Mao gyapon sa Eva ang pagpanganak sakit na kaayo alang kaniya. Hangtod na karong panahon na no kanabang netong una bitaw sa katong ang influensya simbahan nganha sa mga tao bisa pag-unsa to sa panahon ni Presidente Marcos katong senior nga ipakailap gyud tong iyang cafeteria approach to family planning, whether natural family planning ba or artificial family planning ba, as long as mawa o mo'y anak okay na kay na. Mao nang daghan kay itong mga condoms gipang-distributes, mga pills o guban pa. Apan abi ninyo tungod kay ang mga tao ato panahon na suod pa kay sa Ginoo, suod pa kay simbahan niadto panahon na mga Kristo noon sa nitabo ang mga condoms gihimo ni siya nga balon-balon. Kami nakasuway mi ini kay mag-decorar sa among kapilya. Ang kato mga pills nga gipang-distribute gipanghimo to siyang fertilizer para sa orchids. Kay kusog kay mamuwak ang mga orchids ni ini. Ngano mga Kristo? Alang sa mga inahan ato panahon na di man sakit ang pagpanganak. Kano sa nahimong sakit ang pagpanganak? Karon ang panahon na nga di na ka-influensyado ang simbahan. Wala ka-influensya ang Ginoo sa kinabuhi sa tao. Mao na nga alang kanila di na maayong magdaghan pag mga anak. Nang sumagod ato na makita bisan pa sa kami siya may buok man nagsuon. Ang ako mga igsuon alay upat ka buok mga anak nila. Ang ako mga pagmangkon duha na lang. Na nagani ko yung panggon di na sa ganahang mga anak. Mao ni kay igsuon ng Kristo ang problema tungod kay na nagkahilayo ta sa Ginoo. Umaw na karon mga kay ni Kristo ang nindot sa cross. Mao na gyud mo kay sa atong paglaom. Kung magisgot ta og atong panaw paingon ngadto sa Kristo langit ng Amahan. Di lang ni sementa nga ang atong panaw para lang ta mahimong magmalipayon unya damlag. Kundi ang cross
mao'y paglaom nato nga naghataw og kalipay kanatong tanan dinhi og karon. In the here and now situation, di lang kay unya damlag, kundi bisan karon naghatag na kinatog paglaom nga kita makapuyo ng kalipay. Nga naman, tungod kay kung dito ta sa kahoy napukan, dito gihapon ta sa krus. Sa maong kahoy gihapon, diha na sa krus nga kita naluwas. Sa ito pa, ang krus mo ay nagpasiguli ka na ito, balik ngadto sa sabakan sa presensya sa atong Ginoo. Ug sa diha na nga ang atong pagbuhat ug kaayo alang sa atong gihigugma, naanak kita sa presensya sa Ginoo, kanang atong gibuhat nga mga kaayo, di na siya maghatag og dakong bugat nga palasunon alang kanato, kundi mo na siya maghimong gaan, kay nga naman naanata sa presensya sa Ginoo. Mo na magayon ni Kristo ang nakanindot sa krus. Dili kay itong naon nga dag di malas, kundi ang krus mo na sinadag swerte ka nato. Kay kung wala pa ang krus, unsaon man nato pagibalik sa presensya sa Ginoo. Mo na nga daghan kayo ka nato magayon ni Kristo ba? Wa gid makasabot pa ni ini. Nga muanita sa simbahan at least once a week, every Sunday gyud. Kaya naman, ang atong mga gihimong kaayo alang sa gigugma, matagal na mga kahulugan, matagal na ka na siya og gitawag, mahimo ka na makapaymuot sa Ginoo, kung kini atong ihalad uban sa sakripisyo ni Kristo dito sa krus. Mo na ang among gitawag, ang atong offertory, ang tawag yan is preparation of the gifts. Kay ato lamang giandam ang atong mga gasa nga atong ihalad uban na sa dakong gasas ng Ginoo. Umaw ka na mag Jesu Kristo nga kanabitawong mga tao no nga naningkamot pag-ayo alang sa magigugma. Tibuok semana niya matag alam Domingo, mas gaan niya mas nindot ang paminaw sa kinabuhi. Ingon na ni mag Jesu Kristo kay importante ang krus alang sa tanan na mga sumusunod sa atong Ginoo. Dili na sakripisyo nato sakripisyo na sa atong Ginoo. Iya lang tang gikuhaan sa gapos sa maong sakripisyo. Kay ngano ang atong mga gihimong kaayo nahimo kining makapalipay naman di lang alang sa atong gihatag kaayo kundi alang usab kanato. Amen. Magamo kita karon sa Dios nga naigugma pag-ayos sa kalibutan nga tungod niini ang gihatag ang bugtong niyang anak aron magkamatay diha sa krus alang kanato busa man kita. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan nga makigbatok hangtod nga magmadaugon ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa matag nasod og pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, nga gibayaw sa kahitasan, isip Ginoo og manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy o pasaylo sa Dios, nga ang krus magdasig sa pagpakigiuli kanila ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga mahalo nato ang timaan sa krus o gamiton kini uban ang pagtuo o pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo.
alang sa mga intensyon sa atong fiesta sponsors, nga diha sa ilang makanunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madugangan ang kadasig sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. May gugmao nga mahani ning kinabuhi og sa sunod, ang tanan mong paglao manaa sa krus. Itugot ang mga pangamuyo samtang nagadayeg kami kanimo tungod sa imong kaluoy pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gidapit ang mga mosunod as gift bearers nga moapil sa atong offertory procession. Barangay Youth Council and staff, Barangay Youth Senior Citizens, Julie's Bake Shop sa Kiyot, mga opisyalis ug membro sa Area 5 Chapels, gilangkuban sa Gutchan Subdivision, Kiyot Proper, Kida, Soran Orban, Bacalso Compound, Lower Ginis, Bugo Rigla, Bugoville, and Idjang. Atong ma-sponsor si Engineer and Mrs. Philip Abiliana. Palihog manindog. Pagampo kamor gining ako inyong sakripisyo, dawaton da sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. O Dios sa kalinaw gugma, himuha kini among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo o nga makahiusa namo kanimo kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayo inyong mga kasing-kasing. Ang naghibayo ato sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga mapasalamat kami kanimo kanunay us tanan dapit. Kay pinaagi sa mahinigong mga anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan, pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo ang tanan mong mga tinubos na magdahig kanimo ug ang imo mga santos magpasidingog kanimo sa iniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sila walay hunong nga pag-awit. Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa nagasantos, ipadalay mo yung Espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kilang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong galingon, mikuha sa iyong pan, may pasalamat kanimo, may pikas umihatag ni ini ngadto sa mga tinunan o mingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang bahagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat ka rin po usab, may hatang niiningad to sa mga tinunan o mingon, dawata kini, o panginom ka mo nga tananggi ka niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagutunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo, galang sa tanang mga tao, aron masala mapasaylo. Buhata kini, arbag handom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan, nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, maghayusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban sa among Santo Papa Leo XIV, Arsobispo Jose Tigdumala, sa tanan mga obispo kaparian tanan nagalagad sa imong simbahan. Hinumdumi ang among maigsuon nga nangamatay, malawomon mabanhaw silang tanan, ug ang tanang nangamatay sa imong kaluoy, dad-a sila pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, San Jose, Iambana, sa imong mga apostoles, mga santos, mga martir, nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanilang tanan. Amo ikaw nga daygo naghimayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong bugtong anak. Pinagi kaniya bang kaniya o diha kaniya, gihatag na kanimo magagagahom nga amahan, dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magabuhi dados tamahan atong awito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo mo kami luwason sa nandawutan, hatagi kami sa imong kalinon ning panahuna, ardinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, umelayo sa tanang kasamok, samda nagapabot kami malaumon, sumabaling ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo na yung kas mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mga sala kung pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabuto na tagi kami sa imong kalinaw hayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kuno na imana kaninyo. Ipakita tantimaan sa kalinaw panadait. Mga igsuon, kini mao si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagdang sumasala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makanawat kanimo, panipamulong lamang mamaayo ako.
Magampo kita, o Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento, maghatagan mo sa kalanon o sa kinabuhi, kininggasa sa imong anak, magpaamid ang daganamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan, kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Arita sa mga pasalamat. In behalf sa atong parish priest, parish pastoral council, ug 2025 fiesta committees, akong ipaabot ang kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa mga musunod nining ikalimang adlaw sa atong novena mass. Liturgical servers, lectors, cantor, ministry of altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, gift bearers sa Youth of Apostolate of Fatima, ang atong choir, Couples for Christ, altar flower decorations by the Liturgical Arts Ministry, uban sa mga flower sponsors for the day, Mrs. Marcy Dichosa, Congresswoman Cindy King Chan, Dr. Marian Vizcara og Area 5 Chapels. Ang pilgrim sponsors nining ikalimang adlaw, ang Barangay Youth Council and staff led by Honorable Captain Danny Teves, Barangay Youth Senior Citizens, Julie's Bake Shop, mga opisyalis ug miyembro sa Area 5 Chapels, nga gilangkuban sa Gutian Subdivision, Youth Proper, Kida, Soran Orban, Bacalso Compound, Lower Ginis, Bugorigla, Bugoville, and Ijang. Ug sa atong mas sponsor karong adlaw, Engineer and Mrs. Philip Abiliana. Sa atong co-celebrant, ang atong parish priest, Reverend Father Promencio Mahusay.
Sa atong Mass Presider, nga naghatag kanato og manindot nga panahon sa atong tema. Unsa ang tinuod kayod nga kinabuhi uban sa krus, kinabuhing may kabulahanan. Ang nangulong pari sa Commission on Family and Life dinhi sa Archdiocese of Cebu, team moderator sa Santo Tomas de Villanueva Parish, Pardo, si Reverend Father Eligio Sueco. Kaniya o kaniyang tanan, kinasing-kasing pakpak pasalamat. Mga pahibalo o pahinumdum, ugma September 10, Miyerkules ang ikaunom nga adlaw sa atong novenaryo. Sa ulugo ng Santos nga Misa, sa alas 6 gihapon sa gabi. Ang atong Mass Presider, si Reverend Father Abel Bangkog. Ug ang mga pilgrims and sponsors, ang Parish Youth Coordinating Council, Ministry of the Altar Servers, Migrants and Families of Holy Cross Parish, Family and Life Ministry, mga opisyalis ug miyembro sa Area 6 Chapels, nga gilangkuban sa Mayupay, San Carlos Heights, Nangcaville, Santa Lucia, Coles, Liberty ug Antuanga. Ug ang mga sponsors na tuugma, Mr. and Mrs. Roland Montes, Mrs. Penny Jeromo, Mr. and Mrs. Guillermo Patigdas, lay adorers of the Crucified Jesus Community, ug ang choir, Voice of Angels. Ang Parish Administration, ug ang 2025 Fiesta Committees, padayon nga mohangyo sa inyong kinasingkasing nga suporta, financial or in kind, or sa bisan unsang mga pamaagi nga makatampo alang sa kalampusan sa atong pagsaulog sa kapistahan sa pagbayaw sa krus. Karong umaabot September 14 ug ang kapistahan usab sa Berhin sa Dolorosa on September 15. Aduna pa kitay mga solicitation letters o fiesta envelopes nga inyong mapangayo ug nanginahanglan pa kita og dugang nga mass sponsors. Palihog duula lamang bisan kinsa nga opisyalis o ang parish admin office alang sa duga nga kasayuran, ginagmay o dinagko, parihas ra kini nga tabang. We are counting on your generosity, and remember, God loves a cheerful giver. He promised as well, I will return to you 100-fold. Advance nga pahibalo, ang Mass Presider karong Biyernes, September 12, sa ikawalong adlaw sa Nobina, ang atong talahurong obispo sa Subo, Most Reverend Archbishop Jose S. Palma Didi. Adunay dugang nga pahibalo. Alang kini sa mga migrants, overseas Filipino workers, OFWs, vacationing ug nanguli na, ug ang ilang mga pamilya. You are invited to join the Parish Jubilee for Migrants on September 27 from 3 o'clock in the afternoon until 9 sa gabi here at Holy Cross Parish, Basak Pardo Church. This is in partnership with the OWA, Regional Office number 7. We will have pre-registration for interested participants. Kindly provide us your name, address, contact number, as we will contact you for confirmation of your attendance on or before September 24, 2025. Please avail of this rare opportunity to be part of this Jubilee year celebrated for the first time in our parish. Human sa atong Santos nga Misa, adunay pagpahulagway uban sa presiding priest og atong co-celebrant. Mass sponsors, pilgrims, liturgical volunteers, choir, o general public. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo magkagagahong nga Diyos, ang Amahan ug ang Anak kong Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat.
patrons ug ang mga sponsors. Captain Danny.